is coming. I will let your brain. Resurrection hit your body, your brain. Oh no! Ayaw, di ba? Pin mo ni. Ilas lang. Ayun. Ha? Sige. Ha? Ah, para mahuman. Wala na nato. Di ka ni? Sa mo kayo, sumbigit na anay ba? Tawag sa sitwasyon niya guys, guys. Luyan ako guys eh. Himog zombie gidugo ba? Ah guys.